981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave Okay, niya nausab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa Pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyo nga lagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, magkauban gihapon nato din sa estasyon ang atong mga kasamang radyoman sa technical side. Si kasamang radyoman Tax Ilumba, si Danny on leave, okay? O sa gawas mo gyapon ang atong mga kasamang radyoman sa sa gawas o ato gyapong agad sa kay atong ni atong face mask para maklaro. Okay. Ato gyapong pasiyunang batimbaya sa atong station manager. Ang atong amahan dinhi sa estasyon, si kasamang radyoman Edgar Dagumo ubana sa iyang mga kaupang mga radyoman. Ang atong pizza karon, pizza 14, no, malimot na. Pizza 14, no, sa bulan sa Pebrero at tuig 2021. Maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kanatong tanan og naayog. Maayong pagsaulog sa adlaw sa puso, no. Adlaw sa kasing-kasing amot sa pagtermino anak nato, no. Happy Valentine's Day. So, nang hinaot nga ang pagsaulog gihapon ron sa pwede mo nitawag ko na ito adlaw sa gugma, no? Okay. Ini adlaw sa gugma ato untang ato untang malabas ang mensahe sa tinuod nga gugma. Hinumdum ko nga ang Diyos, sumala ni San Pablo sa iyang sulat sa, kung ako masayop, kung malimot, Unang Juan 4:8, nga ang Diyos gugma. God is love. So, kung ang Diyos gugma, so dapat ma-define na to ang gugma o tinuod nga gugma base sa iyang unsa siya, unsa ang gugma para niya, di ba? So mao nang moingon ko nga kung magpangutan na ta unsay tinuod nga gugma, so dapat magpakisayod ta sa Dios. O kay ang Dios dili naman makikistorya nato nga personal gyud, kay nahinumdum po ko sa Hebrehanon 1:1-3 nga ang Dios niadto sa karaan pasabot sa daang kasabutan gihulagway sa Biblia. Ang Dios nakikistorya pinaagi sa mga propeta apan sa kaulahiang mga adlaw kun last days sama sa atong panahon karon, pero nagsugod yun ni panahon yan itong unang siglo, diin nagpakatao ang ikaduhang persona sa Diyos nga mao si Jesucristo.
Ang buti pasabot nga sa pag-ingon diha sa Book of Hebrews, ang Dios sa karaan o sa daang kasabutan nakigistorya pinaagi sa mga propeta apan sa kaulahiaing mga adlaw kung last days ang Dios nakigistorya pinaagi sa iyang anak nga mao si Hesukristo, ang ikaduhang persona sa Dios nga nagpakatao. So mahibaw-an nato ang tinuod nga gugma pinaagi ni Hesukristo. Di ba? Oh. Unya si Hesukristo wala naman po diri personally. So ato dayong sayron kung kinsa ang iyang gibidlan. Kinsa ang iyang gibidlan diha sa pagtudlo o gipiyalan. So atong nabasa ang Biblia nga ang mga apostoles o si Pedro maoy gihimo niyang kung atong sabton, si Pedro may unang gihimo niyang representative o vicar of Jesus Christ si Pedro. Di ba? Katong sa Juan 21:15 hangtod 17, katong taliabot na ang pagkayab ni Kristo sa langit, iyang giingnan si Pedro at walang iparaphrase, Pedro, kung tinuod kang nahigugman ako, at imana o dumalaha ang akong mga karnero. So, ang posisyon ni Kristo isip chief shepherd, labang tigpakaon, labang tigdumala sa iyang iglesia o simbahan, iyang gipiyal, iyang gilugway ngadto ni Pedro. O timan-an nato nga niadtong higayuna dili lang kay si Pedro ang atoa dito. Kauban ang mga kauban niyang mga apostol. Pero si Pedro ra mao'y giingnan sa Ginoo. Timaniha, taliabot na ang pagkayab ni Kristo sa langit ani. Si Pedro ra taliwala sa tanang mga apostoles nga tuwa dito, si Pedro mao'y iyang gitahasan. Sa unsa man nga tahas, nga mao ang pagpakaon o pagdumala sa iyang panon. Kung tinuod kang nahigugman ako, Pedro, at himana ang ako mga karnero. So, di na ito mabasa diha litra por litra nga gihimong representative si Pedro ni Kristo. Pero atong masabot. Sa in English pa, implied. Implied. Nga naman, kay kanang pagpakaon sa iyang panon o pagdumala sa iyang panon, trabaho man na niya. Kay siya man ang maong magbalantay nga gihisgutan sa Juan 10:16 ang maayong magbalantay. Ang tigdumala sa katawhan sa Dios diri sa yuta. Si Pedro mo iyang gisangunan ana. Maong kung mangita ta sa tinuod nga simbahan o iglesia ang gitukod ni Kristo, simple ra kayo. Sayron lang nato kung kanang atong mga leader sa atong mga pundok, sa atong relihiyon, sa atong simbahan, kanang atong mga leader, mao ba na sila ang successor o naglingkod sa katungdanan ni Pedro isip Vicar of Jesus Christ? Kay nabakanti naman po to si Pedro, kay si Pedro wa naman po, di ba? O, dugay naman to, no? Na martir man po dito si Pedro sa Roma, no? Sa panahon ni Emperor Nero. Di ba? Oh. Unya, sa Buhat 1:20, Acts chapter 1 verse 20, kung ang office, kung ang katungdanan kuno mabakante, kinahanglang doon na gayoy mo puli. So doon na succession. Mura gyud og kanang katungdanan sa presidente. Nga kung mabakante, doon na successor, doon na mo puli. Unya, sumala sa Job 8:8 nga subay man kuno ang unsa gyutong karaan sa ato pa history, no, sa Living Bible gihubad jud og history nga ang pagsubay sa karaan og unsa gyuto
mao na ang pagsubay nato sa history. Ipasubay dayon nato, subayon dayon nato sa history og kinsay nakapuli sa katungdanan ni Pedro. Kay mao man na. Subayon man nato ang katungdanan ni Pedro isip tinugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit. Kay mao man na ang vicar of Jesus Christ, vicar of Jesus Christ. Naamang gyud vicar, naamang gyud representative kita gani sa atong nasod sa Pilipinas nga naagay tay mga representatives nato mga congressmen. Di ba unya kanang atong mayor kung mag-anda magyud tadaan og vice nga mo represent sa mayor kung wala diha, di ba? Ang atong gobernador kung madto sa laing dapit ang automatic mo act as governor ang vice governor. Niya ang Ginoo pa di kahibaluan na biyaan ta niya diri personally nga wala siya i-appoint nga mo represent niya. So the most logical baruganan wa gyud laing mapunting nako ninyo. Dili kay tungod kay Katoliko ko kung dili ako ganang gibalanse og maayo. Kay timbang-timbangon mo na to, the most logical o makatarunganon yun nga relihiyon o pagtuo kung maghisgot o Christianity is wala gilain Roman Catholicism. Kay only the Roman Catholic Church ang nagtudlo nga ang unang representative ni Jesus Christ. Si Jesus Christ yun mismo ang nagpili, si Pedro. O may laing relihiyon ang nagtudlo anak. Kanang tinugyanan sa mga yawi sa gingharian nga kung i-go back nato sa panahon sa karaang tugon, panahon natong kingdom ni David. Klaro kay na no sa book of Isaiah chapter 22 verse 21 to 23 nga kanang tinugyanan sa yawi second in command to the king na, di ba? O prime minister ang kana nga office, kana ang katungdanan. Mao nay sinaliga o mao nay saligan sa king. O labi na kung naelaing gibuhat ang king, ang iyang prime minister mo ay mo take over diya sa pagmando niya. Mao na ang gahawid sa Yahweh, di ba? So sa panahon ni David naman putoy mo succeed sa iyang trono, di ba? Natoy nakapuli gali niya isip hari nga si King Hezekiah. Unya sa panahon ni King Hezekiah naa siya tinugyanan sa Yahweh o prime minister kanang tukbang sa atong posisyon nga Santo Papa. Naa siya prime minister nga si Prime Minister Shebna. Og si Prime Minister Shebna usa ka wicked leader. Dili maayo nga pagka-leader. So di ta matingala nga sa history dunay mga pipila ka Santo Papa nga wicked o binuhatan, dili maayo, no? Dili dita matingala na. Ang uban himuon man ang rason nga ang simbahang Katoliko dili matuod nga iglesia tungod kay dunay mga nahimong leader nga salawayon. Dili na. Dili na kay kana akong katungdanan balaan kay instituted by Christ man na. Labi na yun ang mga katungdanan nga nasa Biblia. No? Iisip ang gaya nato balaan ng katungdanan sa mayor o political nga mga katungdanan o nang dili unta nato binuangan, di ba? Okay, tukod sa Dios man ang mga gobyerno sa tao, iya man ang ana sa Roma Patrice. Di ba? So mao na nga balaan ng katungdanan kay instituted o tinugutan sa Dios. Roma 13 kanang mga gobyerno sa tao, di ba? Tinugutan sa Dios. Dahil labaw na yun ng simbahan. Tukod ko na sa Dios. Tukod ko na ni Kristo. So ang mga katungdanan diha balaan. Pero dili mo pasabot nga kung mo balaan ng katungdanan, gitawag na to ng katungdanan ni Pedro, Santo Papa o Holy Father. Pero dili bot ipasabot nga dili na pwedeng abusuhan. Pwedeng dunay mag-abuso ana. Sama sa kanang katungdanan sa mayor o gobernador, pwede po nang abusuhan sa galingkod. So ayon na mo katingala kung
dunay pipila. Moingon jud ko pipila kay ako man ang nasubay nga maihapra man tao ng mga Santo Papang nahimong badlungon ng ilang kinabuhi. Maihapra. Mas daghan yun ang buutan ng mga Santo Papa sa history. Di ba? So, dili na himuong basihan nga kumo doon na yung mga nahimong leader nga sa lawayon. Imo na dayong i-invalidate ang maong grupo, ang maong religion. Sa maraguna sa panahon yun mismo ni Kristo, doon naman to'y nahimong Judas. Now, nagkataon lang nga ni atong higayon na ang chief nga si Jesus Christ, wala nahimong badlungon. Kaya matinumanon man gito si Jesus Christ sa Amahan. Pero na siya sakop nga siya mismong gabili. Nga mahimong masakop sa iyang unang mga pari. Itong mga gitawag mo itong mga justices ba? Oo. Mga leader nga iyang gipamili nga nay usang nga chief justice o prime minister nga mao si Pedro kasi Pedro may gitugyanan sa mga yawi. Oh. Oh, kinsa man tong nahimong klaro kayong nahimong nagpabadlong. Oh. Si Judas. Ya kinsa may gapili ni Judas? Si Jesus Christ. Oh, kinsa pa ang nahimong nakita gyud nga nagpabadlong sa mga pari ni Kristo. Katong mga direct gyud iyang ipangpili. Ang prime minister mismo, ang unang pope, si Pedro. Di ba? Oh, unsa may sipyat ni Pedro atong panahon na. Gipili siya ni Kristo pero sipyat si Pedro, oy. No? Di ba? Katong gitugyanan sa sayawi sa gingharian, Mateo 16:19. Oh. Pagka musunod nga bersikulo sa Mateo 16:23, giingnan din siyang Kristo, pahawa Satanas. Anong natawag man siya Satanas? Although dili Satanas si Pedro. Oh. Anong natawag man siya Satanas atong higayon na? Ang tinuod dili si Pedro mo Satanas atong higayon na. Ang Satanas kadtong ni sulod sa una-una ni Pedro nga mao'y responsable nga nakapamulong siya dili mao. Di ba? Si ang yawa gyud may giing nag Satanas ato. Satanas, kung akong iparaphrase, pahawa diha sa akong gitugyanan sa Yahweh. Sa lain pagka-istorya, Satanas pahawa diha sa huna-huna ni Pedro. O ana ang pasabot ana. Pero posible laging masipyat ang leader. Kung ang leader dili kabantay, nakapatalinghog sa yawa nga niya ni suod sa una. Dili na kay Pedro bisan sa atong panahon karon pagkadaghang masipyat nato agyan ang manalinghog tas yawa. Di ba? Paras ko na nang kaklaro man yun ng gidili agad sa atong pagtuo ng panapaw. Di ba? Oh, klaro kayo na sa tungunahuna, pero nga nung magapanapaw man yun ta. Di ba? Oh, kinsa may atong gipatalinghugan ana. Di ba? Yan, ingon na ba si Pablo sa Galacia 5:17 nga kini ko nung atong mind, kini atong una-una, battleground kuno ni battleground ito pa gubatanan sa forces of evil o forces of good. Ako mutuo man gyud ko ana. Oh, kay sa atong una-una gud gitudloan na ta sa atong relihiyon, gitudloan na taon saon sa pagkinabuhing matarong atubangan sa Dios. Pero nga nung masipyat ba dagay na ampoy sila pa giulagway kuno na nga adun na punoy duha ka klaseng anghel nga nagatbang diya sa imong una-una o nasulod. Oh, una ka ng imong anghel magbalantay, anghel de la guardia, di na po itong anghel nga nahimong evil. Katubang ni sunod sa pagrebuilde, di ba, ang leader sa mga nagrebuilde sa mga anghel si Lucifer, nga nahimong yawa. Dayon gi kwinta-kwinta man to nga mga 1/3 of the angels ang nisunod ni Lucifer. Sa ato pa, na ay mga fallen angels. So kanang mga fallen angels mo na muatbang pod sa mga good angels nasa atong mind. Di ba? Amo na battleground na nila kanang atong hunahuna. So the moment nga makasala ta but pasabot ang atong napatalinghugan ang fallen angel. Di ba? Oh. Og makahimo tag subay sa pulong sa Dios sa iyang kabubuton, but ipasabot ang atong napatalinghugan ang good angel. Yun na. So, di na ikatingala. Wala exception diha. Bisan pag masanto papa ka, pwede ka masipyat personally.
asa dili masipyat ang Santo Papa diha sa mga official nga teaching sa simbahan corporately. Kay ang Holy Spirit gagiya sa simbahan corporately man o conciliarly. Nga sa mga opisyal nga pagtulunan aning simbahan na ang mga pare, Santo Papa, Obispo, dili sila masipyat diha. Kay nga naman na ay Holy Spirit nga ga-protect, gagiya nila nga officially sa mga dogmatic teaching, official teaching sa simbahan, dili sila masayop. Ang example kining gisulat nila sa Biblia, di ba? Hibaluta nga ang gasulat aning Biblia puros makasasala kay mga tao raman. Bisan masalay pon sila personally, pero nga nung moingon man ta nga kining nasulat nila sa Biblia dili masayop ang ilang mensahe diri. Why? Because the Holy Spirit protects them. Nga when it comes to faith and morals teachings, official teachings sa maong simbahan, dili gyud masayop. So, usa ka policy ng gitudlo sa dunay mga grupo manggod nga dili Katoliko nga gatudlo og total apostasy o kanang tibuok nga pagtalikod. Di gyud kumutuan ang tibuok nga pagtalikod sa iglesyang gitukod ni Kristo. Ganuan? Naliman ka nga si Kristo iyang gisigurong daan nga, di ba? Ang napadayag sa Old Testament ang God the Father. Dili masayop ang God the Father. Dayon, pag-abot sa last days, beginning with Jesus Christ, kato si Jesus Christ mo to'y infallible teacher. Dili masayop. Unang punto, Diyos po siya. Di ba? So, si Kristo, kahibalo siya nga, di siya masayop kay Diyos God siya. Dayon, kinahanglan nga, kining simbahan nga iyang gitukod, iyag yung siguraduhon nga, kini kay ako may gatukod ani, siguraduhon ganako nga diha sa mga pagpanunod, dili gani masayop. Niya kay, dili man ko magdugay po diri sa kalibutan. So, but po sabot, kay mo man to, mamatay siya, din mabanhaw, din mobalik, kung asa sa gikan. Subot po sabot, maod antag teacher, nga dili masayop. So, munang nangayo siya sa amahan, nga tagaan ta niya glaing helper, nga Diyos po, nga dili masayop. Di ba? Kinsa man ang iyang ipangayo sa amahan? Ang Holy Spirit. Kay parehas man na niya ang Diyos, di masayop. Ang Holy Spirit, ay kung na masayop ng Holy Spirit. Gipangayo ni Kristo sa amahan ang Holy Spirit para maunay makig-uban sa iyang simbahan nga kung wala siya, si Jesus Christ, personally, kining Holy Spirit nga mugiya sa iyang simbahan, dili masayop. Saan nalag masayop? Diba? Walay assurance ang mga tao sa mga teachers nga manudlo. Diba? Duha man ka klaseng teachers naman akong kasamang Radyoman diri si Alma. Si kasamang Radyoman Alma, teacher siya sa DepEd. Di ba? Kaya nga ito mga pare, teacher gyud sa kingharian sa Dios. Pangsimbahan man. Okay. So, mao na. Na karon ala-ala og moingon mo masayop. So, saan mo na ito pag-reconcile ana sa pamulong ni San Pablo sa unang Timoteo 3:15 nga ang simbahan kun iglesia haligi og sukaranan sa kamatauran, the pillar and foundation of truth. Nabagoy pillar and foundation of truth, haligi og sukaranan sa kamatuoran nga masipyat. Diba? Masipyat. So, sa gikaingon ko na, dili masipyat ang simbahan sa mga official teachings nga resulta sa giya o pag-protect sa Espiritu Santo. Kaya naman ang Espiritu Santo. Kano sa ama na generally nga gipadayag nga napadala o nabubo ng Holy Spirit. Yan itong adlaw sa Pentecostes nga ato po gali ng sa ulogo ng Pentecostes tuig-tuig, di ba? Mo to'y assurance. O kadtong Pentecostes diha gali nato, no? Naghiusa ta pag deklara pagtuo nga ni adtong Pentecostes mo na giisip natong adlaw diin nagsugod ang New Covenant Kingdom sa Dios. Katong simbahan pagkatukod sa iglesia. Gi-attribute tong Holy Spirit katong pagpadala. Di ba? Okay, lisod kayo ang simbahan kung walay Holy Spirit. Sigurado yung masipyat. Di ba?
So ang Holy Spirit mao ay responsable nganong ang simbahan nga gitukod ni Kristo officially ha, conciliarly, dili kay personal. Kay kahibalo man ta mga pare nato, Santo Papa, Kardinal, masipyat na sila personal. Pero when it comes to conciliarly, sa mga pronouncement nila nga kanang conciliar para sa mga council lagi. Oh. Wala ako mutuod yung kong council. Nganong ako ning gisgutan, no? Naapaman to sa tema sa Sabat. Kaya nga naman, para nga to establish pagpabarog ninyo nga kanang mga council sa Katoliko, especially kung maghisgot tag Sabat, katong Council of Laodicea, nga ilang gidugmatize ng transfer sa solemnity of the Sabbath gikan sa ikapitong adlaw semana nga mao nang Sabado, Saturday. Ilan nang giusab, gibalhin dogmatically sa Council of Laodicea ngadto sa adlaw diin na banhaw nga atong Ginoo kanang Lord's Day. Oh. So mao na nga valid tong Council of Laodicea. Ang mga Adventist ni accuse nato nga violation kuno na nga wa ra bagi mabasa sa Biblia nga violation ng pagtransfer. Di ba? That is only their interpretation. Na wa naman ko igong panahon mga tinahod nga tigpaminaw kining Valentine's Day kay isgot ang authority. Kunya gaisgot ko ganina nga nganong mag-isgot ko aning authority sa simbahan para nga para muhangad ta sa simbahan kung mag-define na taon sa tinuod nga love. So para nako, by this principle akong ipahayag ninyo, we can know true love pinagi sa simbahan. So himuon yun natong teacher ang simbahan kung magtudloon sa tinuod nga gugma. Di ba? So mao na, wa na ko igong panahon hangtod sa sunod Domingo pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Hasta el fuego infernal, pidiendo para salvarnos, tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Tatak RMN. 24 hours under protection ng Shield Batso, Shield Batso. 24 hours under protection ng Shield Batso, Shield Batso. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.